So, hello mga bay. Good morning. Morning nahitabo diri sa ibo. Kasi balay nila tatay. Hala na walis gid gabi. Kinsa ka nang atob diyan ni Salay sa kahoy no? Grab. Hala, Diyos ko, nahurot mo dyan inyo dyan ay. Grabe ka kusog sa hangin. Oo, nabaligid ang atop. Bago man isa, wana lagi, sina. Wani makuanog. Wani madukduk og mayo. Wala, nagsaligsik na. Yan po, kani inyo sa ninay? Kuyawan ko, blue man, gabing ko la blue. Ato man siguro na. Ay na may blue. May gani, taon, wala ra gid oh. Sulit gid oh, sulit oh, wala gid. Building dito sa Yuntay daw, wala na. Ha? Building sa Yuntay daw. Halaka. Tara mo lantaw tas kalsada bin sa nahitabo. Grabe kulba gabi oy. Hastang kulba gyud. Te, kumusta nakatugrag tarong? Wa gyud, kining kulba. May gani amo, wara gid taon awa. Halaka ilang tatay tay babo, urot giday. Wala bardaw na. Urot jud. Adire wala ra man sa. Wala ra taon amo ano? Oo. Disko nara ang mga atop kani diin kanigikan. Nahurot jud ang mga dahon sa kahoy. Diyos ko. Alam, mauna ni ang nahitabo sa kalsada. Grabe. Oh my God. First time. First time jud ni nani. Grabe oh. Hala, hasta rin na ilang atop diyan nahurot. Grabe no. Hasta ang atop sa kwan sa airport guba gid oh, hurot. Ay katugnaw. Hurot gyud ang mga kahoy oh. Oh my God, ang kalsada. Dili na kalsada, napuno na gyud og kuan no. Grabe kakulba gabi na tuka. Hurot ang mga kahoy. Hala, gwapa kay ang kahoy before na unsa na ni. Di na mailahan. Dito na hurot gid ay dito oh, grabe yung hangina. Diri na bilhan na jud gamay nga kuan kani nga na mga wire na nga tumba ambot kanu sa pambalik atong kuryente ani. Tara ang mga atop na nga salay gyud. Ato sa dagat? Ang lupad. Dito ako gikan. Unsa man na mga lakal na mo? Makaya pa inyo mga lakal. Unya ra magmasid siya ta. Grabe ang ilang atop dito mga bay na urot jud oh. Oo, nara oh. Sa airport na mga bay, sa airport. Sa airport na. Grabe ang taidya, kulba kayo eh. Katulog tagkadyo tra kayo kay. Grabe gyud paka-paka ang mga atop. So this is Lapu-Lapu City now. And this is the Mactan Airport. Noo. Huwag nahurot jud ang atop. Saka padung ang mga scene. Grabe jud ang hangin, grabe kadlok kulba kayo. Agoy ginoo ko. Tan-aw ta sa dalan karon ha. Mama Irene ang atuwa gikaluyan ra jud wa gi pa atuwa. Ang ila tatay moy grabe. Ila tatay grabe oh. Grabing kulbaan. Ang bangating ko wala man na basta dalan pa ako tumakuha dito. Hurot jud ang atop nila tatay Sukuro. Nana diri tanan sa atuang sahog. Oh, atuang atubangan mo may. Itan ko ning pangilay niyo, wala pangsaw. Limpihon na yung daghan ani amo tubangan. Oh, grabe. Mo jud ni buto di gabi kula. Dira. Ang kahoy uwa na. Wala ta kayo siligod. Wala na. Tanaw ta sa dagat bi kay wa pa ko kalantaw.
Jangan kita kau. Wala ano. Tara, tara, kuya, kuya. Kamera. Kaya dito rin doon. Ano naman eh, ako na siya. Mo na ni nahitabo. Di gabi igyud kay puro gid ni sining ning atong dalan. Laha na ning gipamunit. Nagi diri tanang sindi ka halos kaagi. Yung halawara na. Nya wa ra in taon. Dito mi nakulbaan magingon na isunog. Ha dapit na sunog day gabi kani. Ha dapit Kay nanggawas man sila mo nakalimtan niya ang kandila lagi. kandila ay kumpiyansa ang kandila basta walay kuan kuryente. Udara o grabe. Ano nitabo sa mga kasilinganan taon diri. Wa na, di naman ta kaagi diha, urot mang balay. Asa man ni agi ya? Urot. Ala, isang atop diri nahurot na. Ayog na kaing bulan. Asa mo nakaagiya? Tanaw mo na yung gigyan na yung mga lansang ha. Yung mga wire o nga tumba. Yusuf, surot yung atop diri. Gusto nyo pag-agi? Oh my God. Urot. Ano diri na ako sa tubig day diri? Ya. Sulod ang mga atop. May sulod pa kay naharap ilagang kuan. Diri na mo tuy balay diri no hurot jud no. Hala. Ni aso naman taon ang namuyo ari. Ah, dapit na isunog gabi iya. Ada sunog gabi. Aw diri ra. Bata kag sipag panglupad ang atop niya na ba ha? Asa man? Oy! Turot ang balay diri sa dagat. Harap. Good town. Kini, balay man ni diri na hurot yun. Oh. No. Sama na imong video diagian. Musta man na imong video diagian. Musta man vlog na to diagian. Ha? Oh, sige. Oh, musta man itong vlog diha? Naka-record pag mayo? Ah, naka-record yung may giyan? May bang pagka-record? Sige. Sana pagbalik. Oh, no.
Tay, nabay tunok. Naibugas diri 5 ka kilo. Uy, pwede pa ni hugasan. Dili na pwede kay nabuak. Ivory. 5 ka kilo. Sumo. Grabe ka pulba gabi mga bay. No, hala, nag-uwa na sad. Nanasad. Nag-uwa na sad. Ha? Hangin man. So busy guys sila. Malcolm! Asa kapat? Ang binakong kalupin yan. So dito, grabe. Muna na itabo diri sa dagat, mamay rin. Dadi rin ni. Muna na itabo. Di apay butas o. Asa kang Paris ani? May tag na Paris food. Muna ang kadagatan na mo diri. Awa kayo nga. Likod na itong payag yan. Parang payag, di ba? Wala ay. Ito ang grabe. Oh. Grabe ang dito. Yarang sa kaatupan dagat. Sa kaatop nagba gidiri. Pilgyud ang kuan, pilgyud ang piljud ang singan ani. Ning kawitan sa scene ba. Oh, kumusta man diha? Mandaragat TV. Grabe. Isod na tagagin. Balik. So, ubi man dahil niya gian kay bato. Mga bato man dahil niya ligon sa nakagira ta. Ito jud ang grabe. Muday jud magbabakwit gyud ang mga taga-dagat no. Kani ulig ni pagkatukura pero naurot jud. Urot. Oh, dili lang ko kutog mga bay mula ni nahitabo sa amo ang luyo.